Unsa kahako kun walay Ginoo, sa kalibutan nga puno kasakit ug kasubo. Sa akong lakang kinsa may mutudlo, kun wala siya nga kanunay motabang kanako. Sa mga gabi nga luharay kauban, mga pangutana sa hunahuna nagtapok-tapok. Kasing-kasing ko kapoy nasa paning kamot, apan grasya niya maoy akong kaligon. Unsa kahako kun walay Ginoo, kinsa man ang mosalo sa akong kasubo. Sa dihang mahugno ng tanan sa palibot, siya ra gihapon ang akong kaluwasan ug tabang. Sa akong mga sala siya'y nagpasaylo, sa krus siyang gugma gipakita gyud. Bisan dili takos gihigugma ko, Pusang kinabuhi ko iyang giusap-pag-usap. dili ko kaya kung ako ra, dili ko makaya ang dalan nga akong gisudlan. Panuban sa Ginoo walay kahadlok, kay siya ang akong kusog ug paglaom. Unsa kahako kung walay Ginoo, siguro nalaglag na limot ug nawala na. Apan tungod kaniya, Apan tungod kaniya, ako mitindog pag-usap. Kinabuhi ko karon iyang giya ug giampingan. Busa Ginoo